siya. Ano lang. Butangan na siya battery para matingin. Gusto ka mag-laptop? Dili lang? Dili lang, ne? Kani? Ah, sige, magpili ka sa 3. Oh, wait lang. Mamili sa taglain. Asay na. Wait lang. Papili unti ka. Isa lang yun. Kani, oh. Laptop or kani? Kanang, tanaw sa kani. Kaya sige kag paghilabot sa kuha. No, dara laptop. Ano man mo ha? Sure? Sure na jud? Dili baya ni makuha no. Anak ra siya. Straight lang. Kanina lang siguro. Laptop pa ni. Kadi kay iPad. Laptop or iPad? Kaya na makibasta ko. Basin magud ang iya magud kay kaning ang laptop sa kung laptop di sige laptop. Kanina lang kami. Ipagam siya siya. Dili magud mo-on, kailangan may butang battery. Sure ka ha, dili ka ani. Laptop man ni. Kani? Kani? Kaning guitar? 29 na ba ni? Gusto na ko baka naman expose siya sa kanang talent. Asa imong gusto? Katipid. Palitan ako siya isa ni. Dako man na naman kay guitar dito. Tingog. Bati mo color di man pink. Dili pink pang. Tara. Hindi naman ka dito. Okay na na? Okay na to? Wala na dyan lait. Ay, lait pang